Kani adto siya nag-edad pa ko 25 ug manguyab pagkalisod gayud kaayo kinahanglan magpaulipon yud ako ug mamisit ako pabughaon pa ko pastilan lo lisuragod ninyo ni adto pero karon daghan nagyud intawg na bag-o pamisita dili nagyud intaw na uso karon chat ramo ikita uyab diritso ni asinso ang pamaagi ning kalibutan nangaotro nasad ang atong mga kalihukan ang sauna ug sa karon dili nato makumpara ang way kabag-uhan ang imong utang ra kani adto kung ang babay imong mahagan kung ikaw makitaan imog yung pakaslan ni asinso ang pamaagi ning kalibutan nangaotro nasad ang atong mga kalihukan ang sauna ug sa karon dili nato makumpara ang way kabag-uhan ang imong utang ra sa karon lo mga halok wa nay bili daghang nabuntisan wala gyud pakasli labi nagmatongnan bigaong lalaki kani adto siya nag-edad pa ko 25 ug manguyab pagkalisod gayud kaayo kinahanglan magpaulipon yud ako ug mamisit ako pabughaon pa ko pastilan lo lisura